David, Bong, naigipadala lang sulat si mama ni mo, gikog sabi. sure ba? Okay. Kuha na eh. Ayaw ba kuha ran eh? Ngayon sa mag-istorya ni mama ni mo? Noodles? Noodles. Mabong? Noodles gidi ay. David, Ay, palitay ko hato kuan, Colgate usa. subok? Oo. Pagdali. Oo. Dara. Salamat. Isa no. Unsa man eh? Colgate. Si Colgate, kataro ang close up ana. Colgate man na. O si Colgate kataro close up ana oh. Close up na ng brand. Pero ang sulot anak, Colgate. Pagkaw. Kay. Bulog kay nimong usgoon. David. Ay, Patay ka na kung pananaw ba? Lubog na kaayo. Usahay lugos ko kita. Kung nakaayo, usahay din ako kita. ay, anak ko tambal na dok. Kaniyo. Kung saan mo po na. Ay, ipatulo na sa iyong mata para mawala ng lubog sa iyong mata. Lala, sige, patuloy ko. Sige. Load. Lala, sige. Ay, Agay litsik ka, David. Iyong kagay patuloy mo naman unang giwaran. buak mo din ni dok. Na, Musta man ka? tantawa niya kung pananaw. Tinaw nag-ayo hasta ng satol, David. O, kita na kayo na ako, oh. Asa man? Na, oh. Dok. Si David na to, may kanding. Hoy! Buang. Gani kay wala makuhaan. May hapon, sir. Ikaw may si Moy. Oh, ako mamandi ay. Maningil ko sa mong utang ako to doong bagong kolektor. Asa man itong karaan ka kolektor? Wala na, gitanggal na. Kay kada paningil mangguniya, dili siya bariyan. Magatago-tago manggun mga utangan. Ah, mauba? Nga ikaw, brad, di mo bro, ikaw magatago-tago. Mabayad mo bro, kay utang. Ay, buang, mubayad ba ko na kong utang? Obligasyon binato na mubayad na ng utang nata. Buang, pilang day na? Nalaga, sir. 500 na, sir. Ay, barit ay. Dara, sige. mubayad ba ko daw? Okay, pala ko pirma. Oh, sige. Buang, ayaw itiyo na. Ay, sige. Sige. Oh, 500. Okay. Hindi na kay igsoon or anak ba nga batang lalaki? Oh, nakoy igsoon nga batang lalaki. Pala ko gata ganin, dulaan mong guni. Nakita na ako itong unahan. Sige, salamat kayo sa imong bayad, sir. Sunod na po. Squared, panghatag ani Squared. Almia. Ano sa mga Squared? Nang ginoktok man ka? Tanggal na ko trabaho ngayon, natanggal ko gani ha. Agoy ko. Hindi yung pag-uli na ko, gikag trabaho. Akong motor, naligsan og pila ka wheeler nga truck na guba. Naunsa? Pag-uli pag yun ako sa balay, akong asawa, naisilingang lakihing patong. Naunsa pa rin na si... Ay, gi-check na ko kung bang account mo eh. Wala na isulod kay joint account man day nag-withdraw tanan anam-anam sa akong asawa. Ni Kumare? Oh, Na, pastil na hitabu, ano na. mo nang karon na ako dire karon. Kaning ilimno na gibutangan ako kilo kay gusto na kong putloon akong kinabuhi. Squared. Nakainom ba ko na Squared? Sure ba? Nag-Squared. Pagdungan ta mo eh. Aki na pwede Squared ba? Pagdungan. Ayaw ko Squared, dili ko mo. Kapo ko na kang pangandoy Squared. Ay, Nakainom na ka. bisan pa. Musa may musuka ko, magsuka. Sige nga. So ang sama official lagi ning ato Before ta mo abot ana, palantawas ako sa imong bank account o pilay sulod para makabalo po kog secured bagi ko nimo. Aw, pwede man tag moabot ana pero usa dagay ato ning isuklo ng imo kay moangay ba ko ang kadakua. Unsa man? Game? Nausa ba ka pen? Squared. Oh, di ba papas akong uyab nakapatay na? Oh, nakapatay ng 2 ka taon mo binang na priso nag 20 ka tuig pero nakagawas na to ni bulan. Tay, Ngano di ay?
iyang anak akong uyab. Ah. Nya karon himburos ako'y amahan. Ah, maksud ba? Lagi. Congrats. Di day ka baog. Ako si Mang Inom. Grabe gid oh, kasilpis kay go na una og kaon. Hungiti pug ko. Ah.